Hi guys, ikan pagitag simbahan guys no. At ipatong tong plato para makita ang atong gi hab-hab. Nadatay kapi, kinahanglan madali ko guys kay akong day off half dira, launa na ko'y trabaho ni hapit na alas 12. Gikan pa ta simbahan. Oh, bahaw na pod ni. Bahaw nga chicken wings o rice. O diba? So clear. Literal nga bahaw. Day off na ko guys. Ninanay Japon ko. Mukhaon Japon ko sa mga stock sa rep. Kay may lang mukhaon. No? Diba? Can and with matching. Oh. Chicken wings. Atong sudan. Unja, aray, natay coffee. Diba? Naan kayami itong pamahaw. So, diba? Balik ko guys. Kaya guys, naku duty man ko. Di man ko day off ron. Half day ra akong day off. Yan, nisimba ko. Kuman trabaho na tayo nito eh. Naunta. At akan chicken wings. Na may sagol itik din eh. Sagol siya itik. Okay lang. No problem. Sarap ng kape. Kumancho ko kapangapi ganiha guys.
Lata tayo guys. Ang wings. Lata. Luya. Dami bukog.